Hi guys, mag-prepare ta karon sa kinilaw. Ang among kilawon karon tamban. Unya naapod sad ni sinugbang nga tamban daw sinugbang bangus. Ang nagsugba si Ado og si EJ. Si EJ ang akong darling. Hi darling. Luto na ang bangus guys. Nya diarang nagsugba si EJ. EJ Baldo daw si Ado. Diara pod ang tamban, luto na pod sa ni ang tamban. Pagkahuman karon dani, naay butong maglabog. Niya ang kuan condense. Nalinta na sad ang condense. Nalinta ang condense. Ha? Ang kuan dito. Angon sa? Ang lauya. Ang lauya? Tigilata sa papa dito. Kasi nag-ingon nga maglauya. Na ikaw magkamay-ingon ka. Awal ko ba is papa basta sa papa na basta. Taali din ni. Basta lauya na iya, di kini biyaan na diya. Tapos ibakulot. Ay na kaya atong tan-aon ang lauya kay naglauya si Iba. Si papa ang nagkuan na iya turno nagluwag man ako ang turno. Asa mi nilungag? Mana? Luto na? Oh, hapit na. Sigurado ka og dita makuha nga dala si mong nilungag. Kuduha no akan tao na. Ay dilo tao di kalirot eh. Ang nagluto dani silang lang og si Papa Ado. Si Papa Ado di ara dani unsa man ni karang-karang na? Dansang. Ah, lansa. Kaya dalo kay ko. Dalo ni mo sa bukid? Dalo na kay report. Dalo ni mo bukid? Dalo ni mo bukid? Ha? Hindi mo magamit. Ha? Di na nila magamit? Apil niya, dalo ni mo? Mana? Wala ka? Ha? Wala ka? Oh. Ha? Nya, ang lauya o kabilang, o kabilang. Kabi. Madam Gina, thank you so much. Grabe ang kaldiro ka na. Grabe silang lang. Panguaan na. Murag nagliyok ang kuan sugangan. Oh, wala. Di ba ka mga naay kuan lang kuani na. Dili ko kaabot lagi ti sa kuain ang kuan kanang lubot-lubot bitaw. Dili ta kaabot kayo. Yan, isagol namo sa nilauya kani ang kuan. Repolyo. Ikaw di ko sa kanay di. Atong gipadayon to ang atong kinilaw recipe nga tambay. Oh, insakto na na Perfect na ako sa ano man ako. Oh, nagluto na si Iba sa kuan kanon. Hala, atras-atras lagi kay G. Ay, pag-atras-atras. Atras-atras na ka ayaw ka. Wow, kay ngano ako okay na jud kay ko EJ. Wala jud ko'y problema. Dago. Unsa man? Oh, ako ray kus dani EJ kay mahago na ka. Ang among ipanakot dani sa among kinilaw na ay sibas Bombay, na ay suwa, na ay kani ang luya. La perfect kaayo with matching tabon-tabon. Hala, ang sili, nay sili din he? Do. Nay sili? Hagoy din. Ha? Tarong ba? Lami jud ang kinilaw kung naay sili. Halang kaayo no. So karon ato sa ning maniho ang atong isda. Kani siya, ato sa ni siyang kumutan sa suka. Kay para lami jud ang atong kaon karon sa atong kinilaw. Kinilaw nga tamban, naay nilauya, naay sinugba. Oh, perfect na. Ato sa ning kumutan, guys. Hugasan sa ni una, hugasan. Then ato ni siyang kumutan dayon sa suka. Nya ato sa ni siyang tataron ka isa. Tataron tani siya ka isa kay taas raman. Katulo? Or kaduha? Ato na ning kuskuson ang atong tabon-tabon. Nahumanan ako siya og hiwa-hiwa guys, kaduha. Kaduha ni nako siya gihiwa-hiwa. Nya karon ato sa ni siyang kuskuson. Lami ni kayo ang atong kinilaw kang kay naay tabon-tabon. Nya gihugasan nilang lang ang gutaran kay atong gutaron karon ang atong panakot. Nya simple na ni siya nga pagka kinilaw kay ang panakot nato. Kuan raman sibuyas Bombay ug kuan. Ay, kuan ni sa ni palihog lang be. Kani nya kay naaman say kuan kana ang suwa. Perfect na. Duha pa jud ka buksuwa ang napalit oh. Pero lami ni kaya tong kinilaw karon guys. Unya na ay sili. Gipusa na ni kuan EJ. Munang
perfect ni karon ang atong mukbang. Mukbang ba nilang? Or food trip? Food trip din siya, guys. Pagkahuman karon mandako sa manok kay daghan kay manok dani. Kay daghan man sila manok ni kuan dani. EJ. Apa kay EJ? Kuan na na buto EJ. Asa buto? Unya na butong dana kay mga hulog ka diha. Ato ni huruto ng isa ka tabon-tabon. Kay daghan man ang kuan atong kinilaw. Sugiton gani kay Unsa kay sugiton ang? Parang butong kay nalalapinig. Man imo sungkit. Dila sungkit nila diha. Ano ba? Hala, iba. Tilawi sa dito ang kuan ka katong kuan. Nalalo diri pulo man ente. Oh, unsa lata na to wala pa. Bubok man to Hindi ka to gani. Gikuhaan nimo sa kuan katong bula kuan. buwa-buwa. Ang kana mangungkuan kana ang nilauya na ay mo bula-bula dana. Sabi tawag ana. Nya kinahanglan kuhaon tuwa kay para. Yan ba siya ba timpla. Momento ang anghit. No, mao to ang anghit. Nya karon kani atong tabon-tabon. Ito ba ito karabiling to? Ato ni siyang Barak sige, ko. tiplahi. Unsa barak ko barak. Ala, huy. Kato ako suka nga gipalit kay kuan. Anang nana to'y sili. Ay, natin sila. Man to Nala diha. Kay ang iyahang kuan dito ni madam, iyahang suka, gibutang niya sa 1 liter nga plastic. Unya na ay mga sili na nakabutang. Nya tag 20 ang kuan baso. Kani murag dili ni mao. Ha? Unsa? Alisa di. Ay pag irutot di. Ihurot ni Halang kay na. Okay naman ni guys na ihurot ni Ha? Palang? Tulubot ana maghalang ko tulubot. Si ate karon lagi. Wala sa biho ang malayo. Oy, lug pag nang sili. Nabi bata ka tutoy, kaulit siya Bisaya pagid. Bata ni. Kung tuba, lamay kung tuba itim la. Ha? Tuba kay tuba pala tuba. Tuba ni. Slow mo gana. Ano na nang sili kay Ato sa tilawan. Ay ka pala, tiba. Ato ba? Lulo tripolirente? Oh, iludo na to kung luto na. Pero tubo. Lako na, Kana? ay ka. Kana slum na lang kina. Kusiniro dito ka. Dani ra sa kuan. Tabon-tabon kay ang kaning tabon-tabon upload man. Isa-isa yung lamas sa Ano sa ni tilawan? Tilawan sa naton kuan. Kani sa kuan na lang niya additional nato na suka kay aslom kay siya unya halang. So kani na lang atong gamiton. Hala naay sa laan. Naay sa laan. Atong butangan ni sa suka ang kuan kay atong kumutan. Oh. Naay sa laan ninyo? Ay, di ba nautlo ng sili? Lagot doon na. Ha? Utlo ng sili? Oh. Aw, pasawan doon eh. Ay, nagdadalo sa wig atag na mga mo ikon dito. Una ay bitsin. Bolong ko. Nay sa laan? Nasa laan ninyo. Ay ko ginit da na idi. Da na idi, ha? Ato sana siyang ipundo. Nya karon ato ni siyang kumutan. Kumuton nato sa suka ni siya kay para mawala ang iyang langsa. Anghit. Lang. Hiwaan ning kuan lang Kanang panakot nga loy og kuan. Kaduhaan nato ni siya pag kumot sa suka. Muni akong paborito. Wala to blanco di talaga kita. Wala, EJ, magpalit ta sa cook, EJ. Ha? Dito raman sa tindahan da. Ay, gani. Ako. Dito ra sa tindahan. Yung pati sa dati ba? Dito to ka kasi. Ha? Yung pati sa dati dito to ka may larit. Wala pa may motor. Ay, dito. Ay, ko? Oh, cook. Kuara sa bagaw. Kuara sa bahag. Ay, ba dali ko ato. Kay bawo nga kuan ang hit nila ni mag kuara sa bahag kay abri ra man tuwa. Ayaw. Kanang kuan nawala na yung kusa kong istorya. Ano ko istorya ha? Kok. Dili. Ay tapila ang cook dini? 50. 50 o upat ka buok lang. Diba na kayo? Pila ko brite? 5 ha. Tulo na uy. Pila ko brite wa?
Ilang ko sa O diha duha. O duha ka cook. O Jesus ablihi ka na lang. Ano di? Pila pa ang kanito? May sila 200? O kana ah. 200 na tanawa oh. Kuan kuno. 200 naman oh. Duha ra kuno ka cook. Aw pila upat. Duha ra uy, ito no? Duha ka Ay duha cook. ra ka, duha pa na gamay na bantag. O duha ra ka cook. Ano ba din ka? 100. Basig di ka magbalik iji ha. Balik kasi kay masuwat ubang ka. Tukan gid mi ni. Ato kumutan utro sa suka. Lamig kay ni siya karon guys, promise. Nya with matching dayon, sili nga daghan kaayo. Ah. Ba, o gasi sa nada tulang. Pagtugay sa presidente niya, anak ni Silaka. Silaka. Princess Kokoy. Na silang lang kay lahi man kunong iya kay nga mag halang kunong lubot. Pangalan kunong lubot tinuod ba na guys nga kung daghan kay sili. Ay tinuod ay naa. Kay katong ni kaon kog samyang bitaw. Halang kaayo. Pagkalibang nako langka kay ako sampot uy. Tinuod gini naa. Daw katong nagkaon tay ba? Katong halang kay nga noodles ba? Katong halang kayo. Gani ang hapos ako ati ati. Hapdos akong halangka ako sampot. Langka. Pagkalibang bahalang ka. Lang. Nagkatulog man siguro ka diha lang. Ako ka sa ikon, bari. Nagpas kay final na ni siya. Very good. Wa man mo na ayuha tanawang kili do. So lipi naman ah. Ay kibot-kibot yung ba tibtiban ko na karon. Araw ng mga UI na ugma lang. Araw ng mga UI. araw ng mga UI ugma. Yawa. Mga UI ka umayaw-yaw. Araw ng mga UI. Hoy sa kuan na bitag uli. Sabado. Buang ugma kay sabado man ugma. Dili. Sabado Bernis pagi ugma. Sabado patag uli. Kadagko. Asa ba ito Valentine's Day? Dili ra ta Valentine's Day. Len, tama itong plato to, Len. Nasa ilalim sa katrim to. Wakaw. Ala first time mag-Valentine's. Girls love you. So final na ni siya. Para ti mabutang. La ama to mo ama to imo kuan. Ama to imo salaan. Apili yahong nak. Kalamya kay limo no. Napay suwa. Napay suwa. Napay limon. Wala. Ito, tukuha sa 7,000 Ha? watts. Padala 70. padala sa mga kapil niya ba ang mga 20,000. So kanidi lang ni nato siya ihurot guys kay daghan naman Ay kaayo. paloy. Ay ihurot na to nila. Ano pag iro tayo tika halang Ito lang? tiga. Padala ba sa mga kapi ba? Lagi. Pag off nimo. Wala pa. Amo tulong sa Unsay kape? Talasayan. Ngano kape man? 3-in-1. Ah, pwede ra day makadala. Kundi lang sa pagkikyo. Allah, giatad na. De, naam ko bag. Ini ba nga? Kay wala may salaan, kani ang atong salaan. Iana ra maguna siya lang o. Iana. O sige ikaw yabo dato ka. Kaning ginit atong gamiton. Iro te. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Anak ba? Dahugasi din na siya, ma'am. Linuwi siya, ma'am. Kay atong kumuton ang kuan. Kumuton. I-mix na to ang mga panakot na to. Daw ka ng sili. Pugaon na to daan. So, sana lang sana siya. Okay na siya guys. Yang atong kuan suwa di ara. Atong sili. Ano na siya madam? Halili sana madam. Butangin sa tubig madam. Sige madam. Sige pa madam. Nya karon ato ni siyang ihurot na to ni. Ikaw bala ka nila. Gamay lang. Oh, kana diha. Dito na sa kuan. Usawan. Ato sa ni siyang pusaon dani. Ayha nato siya ibutang. Ha? Permi ang? Ano picture ba kalimti na po? Picture makahit upuan. Lagi. Kani ang atong ikuan. Okay, kaayo guys. Hala, perfect.
Ang lami sa kinilaw jud kanang naisili. Halang. Wait matching. Tabon-tabon, di ara. Kuasa ni Madam Iba. So, para mahinlo da ni atong area. Hindi mo sa salang sa kwan. Ato sa ni-plaster ang atong camera. Madam lang, ato nang ibutang ang atong kuan. Lamas. Kana madam, ibutang madam kay ato na sa ni siyang ihuwad tanan. Pak. Ya. Sige. Yang asin na to o bitsin. Kay masterman ka. Dili na asin no yatag na sabon na ah. Bakit ka man diyan? Ay. Gana ba di Ha? Bula kita. Hala, may gani kay nakakadani. Atong si para buto pa ay kay naglapa ba sila na. Ah, pwede na akong asin na ah. Ay basta mo lang ganang sa sampo din sa. Ha? Sampo ka pa rin sa kon. Happy dito mga hiluan. Kaya pag human sa gamit nilang lang, diyan ang gibutang. Dili oy si. Asin di. May gani kay na. Abi kinsa na kong asin, wag ko kay balo. Di ilo ante ba gili mo. Kisa bay magdahom dana nga kinilaw biya ta ha. Nagkilaw biya ta nagprepare biya tag pagkaon. Oh, ya. Ha? Asa man gikan tong sabon di ay? Nakailahi sad baya, di baya sad ingon nga kuan ang butanganan kay mura sad butangan sa asin. Oh, di. May nabantayan ni mo lang. Nakabantay okay na iya butang diha na. May Oh, di ara, butanganan sa asin. Mo ka na ba? Ko na basig sabon. Di ba tumino ang imo ate, tinuod dito nga abit mo asin. Abi gina kog asin. Abi gina kog asin ang butanganan baya. Oh my god, inaaka lang. Ano, biskot kay kung wala ako gikuha kay Mao ka na tali pa. Ang bago ka na ta. Kay kung wala ako gikuha ang kuan cellphone nga ana. Dito pa lang nag-abli na ko, nag-ana na dayon, nagiatot impas gidatong kinila. May gali sa kabantay sa hang ditso ba? Gani. Impas ginta. Susayanga sa kinilaw unta, guys. Pasalamat na lang gid nga naa silang lang. Kay Ako nakabantay ako lang ang para ka man nabaya ang butang. Gisagot pag Kurawa lang, ay kurawa iba. nakabantay na ko daan ato gi. Sige. Gilak gil. La perfect kaya. Ibutang na daan dire kanon lang dire na ibutang lang. Ayun nahaawan ang kanon ibutang na. Sige ayo ha. Na napay suwa oh. Sige. Kay pigaon ta ng suwa karon. Tilawi. Dagko naman ti. Insakto naman ah. Asin ay wa lang. Ay na lang pagdahom lang. Drama sa digi. Ay na lang pagdahom. Ay paglahom nga. Maganahan pa yung kaon. Hoy, maskin kabantay ka kanang maskin halang na kaayo. Sige pagyapon dapal. Sige pagyapon dapal kay lami. Wala asin ti di ko ti. Kuwang sa asin? Oh. Ato sa nipugaon ang atong kuan suwa. Alang ko kayo. Napay sasawan gid dito ang sili. Binuo ko ng halang. Na ado ala ron. Sakto raman. Insakto raman. Insakto raman ni ah. Abi another kilaw day. Ang saktura. Saktura guys ang timpla. Di na ni natudugan sa asin. Ato na siya dugmok-dugmok. Sige na. Mama nang kuan. Hala, kuan kanon dito iba. Imong recipe, imo biyang kanon. Ready na ang among kuan pagkaon. Ya, kay example wala man si example diri kay nag-duty. Si Papa Ado aman. Papa alin na papa. Ano kung binadyo ni paloy ba? Ay paano ka magtapor ka mga una? Ano si kuan? Ako ginuo. Si Jan Paul, ay si kuan. Si Ado ba? Nagwal pa sa merkado gid ako no? Ha? Pa sa merkado. Sito pa sa merkado. Namin na umpras ka lang. Ji, dato lingkod di ka. Ay kaway ji. Isi Ay kaway ji. Ujidi na ko sa social media. Artista na mi kauban. Artista ka na pag buot ang gininggi. Pag pagka-aritis ang nimo gold ha. Ay gid pagkuan diha. Sige sa ating gusto. Sige. Pre na iji. Sige na iba, pre na iba. Sige na. Ama naman sa nagdang salamat sa mga tayo sa kang adlaw ng Pinoy. Kaya kami kasabi sa aming pag uli na safety first ni amin. Uli pa uli na lang. Mo pagkaon wala nagi. Sa sunod ikaw magkuan ha kay sali kag react ha. Wala nagi pa ng pagkaon. Uli na yan. Grabe sa tugasan ay.
Na lagi. Dira na ipapo permanente ya. Ha? Ana kana ipapo permanente permanente nila perfect na sa apo. Ay, uli na sila mo. Sige na, alin na ti. Sige na, G. Luy, sige na, Luy. Sige na. Mga una ta. Ay, tindahan din ni Dani di ay no? O kamalan din na. Way sulod. Yan na mini mart. Mini-mart, mini-store. Sige na, ate. Sige na. Sige na, upo ka. Sige na lang, alin Dani lang. Diba na sila pa. Kata ka rin. Sa ano? Pre, sa ni Ado. Sige. Si ano ba? Uy, day wala sila. Pagkaon na din ay pag-atak na. Uy, si Lini, salin dito si Kuan. Dili pa aman. Si Ado. Si Ado. Mag, dili pa na sinto. Adi na. Lang, butangi Dani sa serving spoon lang, sa Kuan lang, kinilaw. Wala mga unta. Tuy! Nanang. Matiro, oh. Sige na. Papa Ado, butangi sa si Papa Ado sa Kuan. Luwak sa ano. Mag-araw ba ni si Rodilin? Madam Gina, mamahaw ta. Mga madam, tanan-tanan ninyo tanan, mga unta ninyong tanan. Kasi ito gumangon magaon. Nakaon din, kaon ako. Sige. Papa lang. Din, kaon din. Si Dudong. Ado. Nagkuan nagiuban sa iya auntie. Sa kwan. Iya ma. O sige palit to. Nangumpra daw, nangumpra. Nangumpra to. Uli ganin ko pero. Paano mama? Mga unang, Gina. Shout out sa inyong tanan din na guys. Adugan Mga ako. supporter, mga followers, mga subscribers, mga silent viewer, kaon tanin yung tanan. Dami kayo mo kung ano. Okay, Valentine's Day ra ba? Ugma gani. Nagibalik ko karon. Buot ka man iba. Wala mga unta tanan. Tanan. La perfect pala akong luto. Carmelin. Akong linuag perfect. Yung ka mahilaw. Mahilaw ang. Basta kung daghan mahilaw. Ano mo siya kay kwan? Ako giampuan. Ate na ginilaw dani si dali kay siya. Doon, subaw na. Ado. Ginilaw iba, kailangan mo ay ginilaw iba. Gila mo to siya dugkong subaw. Nagtilaw lagay ko sa hilaw ako ba para lagkuan na. Halag na yun. Na. Di ba? Ay, nasa ba ni Ado dito? Na pa? Na kay ulod? Dai sige na dai, kaon na dai, papat dai. Kaon lang ko. Ay una kay. Kasi pangalan mo lang. Jimmy. Agay Jenny, na imo na ayan. Dai ka kuan pa kamalan Jenny din. Tiling ko te. Na? Tuloy ka lang niyo. Ay palikod. Palikod ba? Palikod ba? Maligong bangko niya. Na plasta na hinoon. Alam na? Lami kay kini dili. Hala. Lagot lang. Top, mau na top. Mamahaw ko no madam Gina. Labay na to sili kay basig. Usga. Top, mau na top. Dito ako bang? Dali ato bang. Uya. Inaluto na la uya o kuan tanawa ina isulti na luto ko bang kuan. Top, mau na top. Nay bangos. Nay la uya. Nay kinilaw. Nay sinugba ina ba? Top, kilo na top. Dito na niyo. Oh nga. Abi na sa klem. Ay, nagulaw-ulaw. Ay, di ko na di madam. Ay! Ali baka Oh, dayon kay naay kaon. Dali na. Dali ana. Ali gani Ji, abay kay Ji. Ali dai ali. Ay, ino ko bayuka. Ali dai. Bro, sige sige. Dai, hindi ko ikala gawas ang gabi ipag mi dinhi ha. Dakpa na naman ako. Dili imong halong-halong. Ah, oo, kay ilaha man ang manok di Aida. Sige, kaya ta lawyahon karon. Butong na yun. Oh, butong dayon, labog dayon. Ay, pa sa karon. Laro pa dai. Yan, mas labog ka. Hindi ko, sabi dili ka nakalaang sa inyo. Kan siya ka pag ginagawas o ganyan na mi dinhi oh. Ay, ganyan gabi ira ta diri. Ay udto na ka ba dai? Ha?
Naada ni si Iba o si Lang. Magkuha mi sa butong. Ala, na naman nila kuha. Ay, hala. Ako ay kuhit iji di, ha? Testingan pala ulit ko. Wala pa isip kong ako sige tamo. O alis sa ni di, tabtara sa ni di. Pas. Tolya de duwa. Habol. Kisa sa rin mo nga habol ang itawil, ha? Wala siya, wala ka diri na. Tara, kamay itaguyan tolya niya. Dali ba duwa ka mo? Gani. Ikaw sa tolya kay pangalingot ka. Ikaw mo na ko ako pagka nakuan. Sabog ba? At sa sulayan ba? Sige. Ay humana daw lang, yan ang sulayan. Ay mo sulayan na di? Ay sige. Gani na, gikuha na, ni mo gani na. Ako di. Ako ate sapat di. Ako. Ha? Okay na niya, butong. Butong? Butong na. Be? Birahon. Birahon dito. Agoy. Sabi ka nga. Wala na, balikog naman yung kuan, ije. Hawa mo na, basi maglagpot. Bro, naglulo na. Kuara, ije, di ko. Ala. Ha? Hinawayo yung animal gini. Hinawayo yung buang gini. Buta ka mag-icing anaw. Icing sa? Bata. Icing sa? Icing ke? Birthday ba doon niya? Ay magkikita makatikit di. Birthday ni mo lang? Dili rin. Kisa birthday? Sa nauna raw ni. Ah. Ala ginawa ko tayo may. Lami kayo sa kayo ba? Ha? Iyo na pala. Asa gatas? Ang labo ko man kanimo. Kauno na ni atanan. Nauo sa atik laro lang sa iyo labo ko. Di naman nila bugon gud. Di ba, Ije? Di nila bugon ta. Pwede nila bugon no? Unsa pa sa labugon? Tawo gala. Isa ka bakundin. Giunsa man nimo pagkuan lang. Giunsa man nimo pagkuan ho. Nga kuan man kayo. Kasi ginsang. Dako kayo, tanawan na dako kayo ho. May lang ah. Wala lagi di ako kuskusay lagi ti. Imo anaon-daan o. Imo anaon-daan ba ho? Mindset ba? Mura man sa kagsi. Kuan naon nimo tan una, anaon nimo una. Nagamay raman kayo magkuan na. Kay dagko man o anaon mo una. Ay haday nimo. Kuanon. O sige. Di ako buwak di. Di ko di. Ay pataka ka video dili na mas sila makabalo sa video sa imong kinuha sa imong video. Buta dito ka sandig ba? Kay batulpur. Ipatindog naman. Mo ka patindog na ako ang gugurog na kamot. Gugurog ka mo na iwi. Ako ra Ije. Ako ra kay giunsa man yung pag gibugi-bugi man nimo pag tipaka. Sa man nimo ra man dili kabalo di tipak ni. Hawa da Ije. Hawa di Ije. Hawa toy. Gurang ka rin bro. Ako ra di. Hawa lang. Matalo di na. Lagi sa imuhan na. Adini na ako ato bang dito ko na ate. Di ahat dumpangol man ni kayo. Mao di ay. Ito man nga kay dumpangol man di kay guys. Pait mo na. Pait mo gina. Hait sim ka. Hait yung tipo tanawa ho. Ay pagkurong ipon mo hait pa. Ay bro pa. May pa imong itlog Ije. Nakasulod pa. Dirinda. Ubos di. Haway mo tayo Ije. Lang, tara lang. Dali lang. Ay, ora pag kinag. Ana Ije. Sus Ije, di kabalo Ije. Ngap anaon di Ije. Oh. Bulikaton dayon, diha. Oh. Hawa di lang kay matalo ni ah. Hawa di Ije ah. Lupi ka sa kusog na ko Ije. Ay silang lang nagtinduga mahinon diha ati manan na ni Dani. Ipahawak pa nimo dito na. Dito sa kilid oh, dito sa kilid. Paano na? Hawa dia. Kuwang pa. Nahurot. Tubig. Hawa lang, madam.
ilubaan naman hinuna ah. Dili, ba na yung ako ano buot-buot ba. Sa atin budak sa libuan. Nakaawat naman din siya. Awat LG. Ayaw tamakin yung cellphone ha. Dali ba sa silpog girang tiyan. Si Paara. Ya kaliton ba sa kabag? Isa kon. Anak ko agi. Nahubog ka. Do. Nahubog ka? Okay mama. Atot nahubog. Oh. Ikaw tabago ka kag bungol ha, kag ado bungol. Na. Ay tabago ka pagka puro na. Ano silpog ni kana. Bitawag din mo. Gani lagi to kay Panday mo ko. Panday man di ay tawagaon nimo. Sa kon nagtunga-tunga to. Ay sali sa bahay lang dito kuskus na lang. Dito kuskus na. Kan silang kurang dito. Ang kurang to sa Asukar ha ibutang dani. Sige. tabla man day kuno buros. Asuka man kuno ibutang. Asukar ha bitaw. Naluto na ang among sudan sa panghapon. Ang na siya. Sabaw nga isda gitanlaran gibutangan sa kalamunggay. Nada ni si John Paul gikapoy sa trabaho. Nga manhapon nami. Na ay pinirito nilang lang nga isda nga sa maniagi pagod pud niya. Crispy man na. Crispy yung mata. Ang paprito sa isda dili paguron kay para kanamnam pa nimo nga isda. Anak crispy ang imo kanamnam dani pagod. Crispy pagun liwat dia sa imong naong. Oh, di pa ay nagpagura kay napagod na ana impas. Wala bago na ko nakdet, ang ganita na. Okay, kaso karon sa Ayun na pagplanita. Oh, diha ra naglungag di ay. Oh. Yatan nga planggana man na. Planggana di ate. Planggana. Planggana. Ma'am lang, di ara ma'am. Kan lagi balik ay Kaganina rin niya mo sa kuan hapon. Udto pa ni nga plano, buntag pa ni nga plano nagabinan. Okay na limtan man ang kuan, ang mga ingredients, ang gatas. na yung unang kuan. Grabe nag-upload ko dito sa kuan. Oh, dagan-dagan jud ko upload kay ngano abot dito kuan loading. Kuan naman nag-notify na hapit na mag-notify imong kuan. Loading man. Abangin na ninyo iyang video. Nag-notify na, pasensya na lang yung magalabi sa bukid. may gani si EJ kay agsabay pud siya ba di sad siya awat ni Mario nga gingon ding kanina tag na. Ulit na ta. Oo, ang ana din si Mario. May gani sad siya kay lingkura pud sad siya ingko nga kadut lang hapit na. Hapit na ingon sa to si Madam kan si Madam nakaila pud sad sa kuha. Atong dito tindahan siya nga murag familiar na ko imo tingog. Istorya dahil. Dali na mo, Paul! Kasi dyan mo makapahod na, katawabin ang uma. Sige. Diyan na okay na ang among. Pila man sa amin nato di. Ani sa baso di. Kato na tasa nga brown. Kato na brown. Diba? Ato sa tilawan di. Imo na. Gamay ra. Ipatungod. May murang. Ubi flavor jud. Gina madam. Dali na, maaar ka lang. Dali na mo lang. Uy, kanang butong na ubi flavor. Anak, kung latak sila. Ay na mo. Dani ko. Okay na, sige. Patanaw. Sa sabaw or butong? Limpyo ka niyo? Kasi limpyo. Dani hugaw dani di ay? Sasawan ba? The next day. Good morning. Dili maayo jud ang akong morning karon. Kay naa ako'y nahibaw-an nga dili mauog, dili insakto ug wala jud sa tarong. Bantay lang gid lagi. Bantay lang. Kay ngano wala nagkadimao ang tubag. Wala nagkadimao ang istorya ug ang tubag. Inumag ka lang kalit eh. Ha? Inumag ka kalit na sa lami. Balitag kali karon dayon. Ito na unya kay para Valentine's Day. Kalit. Adi na tag uli. Mas may diri ta Valentine's Day. Ay pagkuan diha kay lain na maging ang paminaw ng
Naay 100 gihatag akong gitubil, gihatagan ko 20 gipalit sa sigarilyo. Karon gisugo ko sa kali, tulo ka buok. Asa ang kali gidala? Wala sad ko kakita nga giinom. Oh. Wala ko kita nga giinom. Nag-ingon nga ang kwarta 100. Nag-ingon nga ang gihatagan sa 20 nilang lang. Nya karon naay nagsugo og kali tulo ka buok. Tulo. Pakuha ni mo utok ba ka? Pakuha ni mo utok sa kali. Pakuha ni mo utok sa kali para makagkuan. Tulo ka kali. Kinsay nag-inom sa kali, kinsay nag-inom sa kali, kinsay nag-inom sa kali. Wala gipakita kung kinsay nag-inom sa kali, kinsay nag-inom sa kali. Pakuha ni mo ulo diya dai, tulo sa kali. Ada sa ding ulo di. Ya, ada sa ding ulo di. Damay-damay ka sa kali. Inom sa kali, pakuha ni ulo. Pakuha niya. Agsayo to sa mata, alas 4 para kapata na tukot ang kali. Na. Sa nilang kali ni kon. Ang 100, gitubil. Muli lang ito kay. Kakuan. Dua kasyat. Maubog. Sit. Pakuha ni mo ulo diya kay. Di kuan man eh. Halublak man eh. Di ni haloblak. Kahoy. Kahoy na halublak. Bagay nagka. Wala nga itong kawala. Tas timing lagi basta. Imbis maayo na nga itong utok. May rasag. Okay. Sayo pa. Kaya nag-inuma. Ako makatagay ko 2 kasyat. Di man ko agkatarog. Ako din, di ba ko katarong. Duha kasyat mo. Nganong imong mata kagabi dito sa kuan nga. Nganong lain naman kay tanawon imong mata. Ganun lain naman kay tanawon imong mata. Ano labi? Ha? Ano ba din? Nagpalit ka sa kali. Lain na kay tanawon imong mata mo nang Duha kasyat. Malain na ang mata mo. Malain na imong mata. Ha? Ay. Malain imong mata. Ha? Wala lagi. Iwas lagi sa istorya ka di ba booking? Amaron. Ano ba yun ni Maya to? Yawa ng kali tungkol sa kali yawa. Ako gipahimutan dili ani mas kali yawa. Sa kali yawa, sa kali hati. Buntag pa aghay baro na ta. Marka kita. Para ka balong bulos ang wire, balong bulos niya. Kaya pa natin, pag ato sa komente. Hindi. Walay lain tao nakita. Walay lain tao nakita. Walay bayan, walay sirwin, walay baboy, walay baka. Walay motor. Walay motor. Wala kita ang motor. Kita ang Probin raw ang kali. Si Probin o si kali. Probin kali. Buntag pagka uragi na ta. Imbis ka maya itong hunahuna. Nasayap ito si Elvin Jubit. Atakihong kitag sayo. Nanti maglaki lang ka. Tak nagitagay. Na. Kanang tinuod. Dili bakak. Asa nagsugod. Walay nakita. Na. Bis labi-labi among tulog dari apat gid si ate ilang eh. Pao nang katungtong ikali, kanang iskali gid. Na. Bis na bakasyon kay mag-rest. Ay punyawa na wala po aritis. Pagkakong yawa sa ate. Wala ko multi. Gold.
Kagabi ira siguro na nawala. Paghilom, dali na to karon. Bila ko ulo. Anong gold? Ano nagpaingo? Wagi tayo mahimo. Wagi tayo mahimo Ginoo ko. Kuntakon kaghapon di ka kontak. Natulog ka. Wala internet sa bukid, wala na internet diya. Oy. Goodness niyo dili. Na. Bantay langgit. Dati mangulit na tita. Pag-ulit ito. Sige na ta. Ano ba hindi ko mag-ulit? Nakot ta. Wala na ko aritis. Kanang vlog ba nga? Kanang vlog bitaw nga. Kani guys. Mauni. Baby guys. Kani guys. Ana ba nga pagka-vlog nga hanay? Saya po sa istorya. Saya po sa istorya. Pantay langit. Ano aritis at iba na wala. Ambot. Na. Magkapare sa itong aritis ang yawa. Kasi nagput kung nalagput pa naradani. Sakit ka ito nabinat mo. Na. Te, wala ba sa kuya cellphone te? Tanawa di mayo ho. Wani-wani na diya. Tagaan sa mas marami kwanta na lakaw ni mo? Ihatagan. Di, taga-tagaan sa kwarta lakaw. Kaya tuo po, ilat ko ako ni Budi. Di karon hakali-kali, di datang duway. Pagpila mo din ang kali di ay. 38. Nakapalit di ka na na. 38 biya ito yung giingon sa video no? Ang isa. Bantay gid lagi. Naglingkod. Diretso nakaabot sa kuan gikan sa bukid. Lagi no ko gikan sa bukid. Gikan sa bukid nagdiretso dito sa 7-Eleven. Brian. Karon. Yatagan ka sa 100 ni Joy. Wala na mo nakita og si Joy ba imong sakay. Kay way mata ni Joy, way naong ni Joy. Wala, ikaw dudoy ha, panaak dudoy. Karon yatagan ka 100 ni Joy. Nya gitubil nimo, wala ko kakita nga gitubil. Ay, basig ipalit niya tis pila og 38. Ay, basig iya na nagipalit sa kali, wala niya gitubil. 100. Ito 100. No. Kaya nga nag-abot sa ito sa kuan dito sa parking. Kwenta kong 38 tulo, ilaman. Wala, na 100. Kuan na. Tisa pa. Pa. Nanabay sukli 15 Tisa pa. Tisa pa ay pag itribir diya sa kuan. 100 gitubil. Nya na ay 20 gipalit sa Sigilerio. Ay, 15 na bilin. Tisa pa gipalit sa Sigilerio. Kung kintahay ang katong 100 wala gitubil dahil ang katong 20 gipalit niya sa kali. Kwintahasa. 38 man daw to. 38. Karon makwinta ni karon. Ibutan diha ang kwarta 120. 120. 38 times 3. Wala, 114. Isa pa 38 times 3. 114. 114. Minus 120. Minus 120. Size ang sukli. Na may 15 na sukli. Na may 15 sukli gipalit sa Proben. Dili tumao. Dito mao. So karon balik ta. Ang 100 gitubil. Ang kadang 100 yatag ni Joy. Lingkod sa dani kay isod na to ni problema. Isod saan mo sol og pesa pa papamino sa diha. Karon mga kuan. ang 100 nga yatag ni Joy gitubil.
wala ta kakita nga gitubil, pero nag-inom nga gitubil, so gitubil. Nya karon ang 20 nga gihatag nilang lang gipalit sa sigiliryo. Kinahurot na. Hurot sang 100 kay gitubil. Karon diya ka sa gawa sa 7-Eleven, ang butog kinsa imong uban diha. Kay ngano ang imong vlog didto man sa 7-Eleven. Nahulog kinakali. Nagsulod ka kay gisugo sa kali, tulo ka kali. Oy siguro ang nag-inom sa kali si Brian, si Doydoy, si Sherwin. Ako gidisan si Doydoy. Wala daw. Wala. Naday kawatan magtugan. Wala siya nag-uban. Naday kawatan magtugan. Ba't naman nakaroon kari kari no? Babalaan na nakaroon. Oh sige. Tulo ka kali ang gipalit. Tulo ka kali ang gipalit. Paningkamot og kawa ta, paningkamot ta sa kuan. Wala ta ka kita kung kinsa nag-inom sa kali. Wala ta kita kinsa nag-inom sa kali. Nalauna pa daw sa 7-Eleven na alas 5 na gabi na Alas nakauli. 11:30. Na nakaulit sa balay mga bata, gabi na kasi sigalang ang suga sulod. Ngit na. Nanihapon na ba mo siya? Nanihapon na mo po, wala pa. O gabi na to siya. Agpadala gi siya sa kuan ni Sherwin, kulhong ni Sherwin. Mainom ta yan, mainom ta. Wala gid siya nagdipinsa nga ikaw yang dipinsahan, wala si Sherwin yang gituman kay bunghog si. Kay ka Sherwin kay demonyo bi Sherwin kay pangagit mo gina. Di iya nagihagit ikaw pre, gihagit kay Sherwin kay para mag-inuma ka kay para masuko si ate putbulon ka kay nagsilos ka Sherwin sa imong habrayan. Manabuan ka nakaputbulon nagpa dala ka sa kuan ni Sherwin. Eh kabaro ka si Sherwin nagsilos sa imong na karon. Makasabaan si Sherwin ni ate, putbulon na ni si Brian. Lipay na kasi Ruin. Wala na mo kuan. Wala na mo kuan. Kontrabida sa na tawag ana. Kung sa na tawag ana. Tawag ana kana. Wala na iya tawag ate. Karibal. Karon nagtagumpay si Ruin sa iyang plano. Tagiit na ni si Brian. Brian. Wala gi-vlog ni. I-vlog pa Gidan nilang lang wala. Ay Vlog nga wala sa. Wala sa si Ruin kay si ate gid ang hui ayan si Ruin. Yung sabayan, oo lagi. Nakaroon, wala ni nalakaw mi. Nagpatungtog ka ni si Sirwin. Kaya tanawa ron. Kaya si Sirwin. At panguan ka siya mahawa ka diha. Kaya silos ka na. Nanaa ka. Moro din ang katapat ni mo. Di tanawa ron. Iwala ni mo ang pagsayag sa isang iglap. Isang iglap. Ito na sa tinuod ako wala ba kita wa man problema Kita dai lang daghang gid kay mga ngano magilang tagay, basta ang tagay no. Magpalit ta karon og tandoy, iba kay mag-inom ta. Ay demonyo mag-ano magsugo. Dili ra ta Wala lang kay masuko man sikuan lang. Kay masuko man sikuan. Ate. Unsa ka kung tumalo ani? Karon kay gituman man nimo ang demonyo diha. Wala. Na karon nakasikuan apil si Miloy diha. Naapil si Miloy doon siya. Ako makainom ko sa duha ka shot, dili ko kaunsa. Pero kato kagahapon murag dili na to duha ka shot. Siguro buntag pa nagkinuko ang baka. Murag ginako gyud ang baka. Ang baboy. Patay lang. Happy Valentine's daw ti. Wari Valentine's Day nga may tabo. Valentine's Day nga may tabo. Valentine's Day man ikaw ti. Imbis first time naman hindi magmasa first time Valentine's Day. Yes, this muka. Akuan ka kay ato tag iligan. Pwede na lang pwede na lang ako bulak, taga ako bulak ti. Bigay na chocolate. Bigay na lang Valentine's Day ti, para suot sa pulas na ti. Na, tama ti. May palagi siguro walay vlog na nakita. O pay vlog nakita. Sus, kinuko nakaabot sa kuan. Nakaabot sa 7-Eleven Ginoo ko alas 11:30. Wa ta kahibaw nga nag-uli sa payag, wala ay video nga nag-uli sa payag or unsa diha.
nagdiretso dito sa pagkaon dito sa ilan ni ano Ginoo ko. Ngano gi kanang tagay gid kanang tagay gid aglaguton gi ko da ng tagay aglaguton gi ko da ng tagay lagi ba laguton ko da na wala kadimaw ang tubag dito sa iyahang istorya. Ikaw na mo hubog magkalimaw. Tubag. Pagitay tag-anan dani. Imbis nga agka-okay na unta atong utok, agka-okay na atong utok, agka sudlan na sa uk-uk. Nadlawan mo may nagmataon tungkol ng kali. Imbis maglakaw, kay mag-rest. Huwag yapon. Alis anpis ka tandaan eh. Pahinga kita na ni Grace in peace. Aglakaw para mag-enjoy, magkuan-kuan. Naga pa yung magkuan. Huwag yapon. Ang una-una kaya po naras bukid yapon. Di ba siguro gula ka nag-ingon kagabi nga tanawa ang vlog, tanawa. Yan mang kuan, nag-agi man sa kungol. Ay dili gyapon. Kay before ko agkatulog ag tanaw ko sa mga vlog. Kita gyapon. Lipos pa to niya. Kay mga abot na on pa kaniya. May pa siguro wala ka nag-vlog, Brian. May pa siguro wala ka nag-vlog. Imo gi kong gidismaya karon. Kagabi pa. Buntag na ka nagtulog tino. Kadlaw nakatulog kay. Kadlawon. Tara pag ilis na kay ato ano? Di ba yung Mercy? Pagmanin ba ta dito? Labad akong utok oh. Murag kabutuhon akong utok. Di ba buto nga ibig mo daw ano dingding? Mudaan ang kali. Bahala sa diya. Agad lakot ang. Mapapagka akong naungan niya. Tulog sa diya, madam. Kay Ani na. Wala na.